Narito ka. Harvest na si Agustino Auditor sa iyang tanom. Kalbasa, di na to apilo nag-harvest ng dahon. So guys, maka-harvest na gintawon mi sa amo ang ginagmay nga tanom. Wow, nindo ha? Buwang naman kay na, di naman na mautan. Ha? Buwang. Sa? Ngita lag linghod ay. Ito bus unay daghang linghod. Tomatis. Lagi, tomatis ang katong cherry ba? Tung gagmay, oh, pang salad. Oh, kadaghanong bunga. Ito pa. Hindi na dagko eh. Mura, oh, ambot ka ha. Wow, eh. Kanang buwang, ay kana na lang mautan. Pero ay gamay na speak aside. Ini? Tara. Naman siya daghang nagsunod oh. Kapa? Guwang, tingog naman gani. Daghan na kaing guwang. Guwang mo. Kan linghod pa mo niyo? Gahi na. Gahi na lagi. Dare. Wala pa'y bunga. Kubol. From the garden to the kitchen eh. Tambuka kay kalabo uy. Kalabo. Nautan ba ning kalabo kaya to ni apilon. Hindi pa ginseng. Diyan na. Tambok kayo ang agbat. Ano na lang ng mga udlot parang mulabong siya. Unsa gitanom ani? Ini celery. On apili rin nang sangig. Ha? Ano nang gunting? Duha lang. Daghana kaayong kuan ay, daghana kaayong kalabo. Labong pagyud kaayo. Ay man. Sunod na eh. Sakto na eh. Perting gamay. Perting gamay so termelon mura nag-usa ka kilo. Di ay na ay kuan oh, naani mananap sila na may lungag. Cute sa kamatis uy. Daghang kay siya bunga, mga siguro sa kasimana gikan karon no, ma-harvest na ning kamatis no. Duha. Sa kasimana. Kamunggay o tambok ay yung salingsing. Akuan. Elepante nga puti. Elepante nga puti. Pagkawag sibuyas. Yan po. Tulo, upat na ba ng tulo? Si upat ng tulo. Ituhara oy, aroma tulo ra. Magsugong tulo. Daghan kuha. Dire. Sakto na eh. Kini mo namuwak pa siya oh. Paano? O kanang mga pilay mo ikuha ah. Taas pa. Sakto na.
tinanong sa lockdown. Diyos. Maunit. Among naani sa lockdown. Ano na rin duha? Kuha na nanduha. Niguwang naman ang usa. Ulihin ninyo duha ha, lain. Na may buwak. Okay. Usa dire. Napag yung gabi pero wala pa ni unang. Amo asa una nung kay kuy-kuyon raman amo di man amo ko ano nang tibuok gabihan. Pero wala pa na eh. Wala pa may usa nga nalaya nga dahon. Agbati nga akong tinanom na unsa naman hing mani ko tubo. Pero ang kamunggay ng labong na. Isuping na. Dagom lang gihapon Kuhaan para mukuan siya. Mulabong man siya kuhaan. Looya. Bisel lagi to Nasa'y gabi. Naghana na aning kamunggay ug mulabong ni. Kiglumba po ang sagbot ug labong. Gabi o tanawa na tanggan na. Di apay kamuting kahoy inog tanom. Lagi isa dos kasi ninyo papa. Dosa. Supang July. Why kamuting? Apay kamuti pa siya maklaro. Katay na. Ngatay ng kamote. Niwang man. Abi kun man nagkamunggay, maruyo man di ay. Ready na ni para paniod to. Okay na ipamaha ni paliya oy. Puro lang ni paniud to, walay pamahaw. Kumutan og asin aron mawagtang ang kait. May kamatis, sili na lang. Sili mga purmang hard. Basa. Siguro, kami yung pupusuan.